Mga igsoon, mayong adlaw. Salamat sa Dios kay magpadayon na sadta sa pagtuon sa iyang pulong diya sa libro nga Timoteo o lahin na usab nga mga pagtulunan nga atong makutlo gikan mismo sa pulong sa Dios nga atong gatun-an niini nga semana. Atong ipadayon ang paghisgot mga igsoon mahitungod sa kwalipikado o kalidad sa mga pangulo. Apan sa dili pa ta magpadayon niini, sugutan una nato ang pipila ka mga balikon nga atong gitun-an sa miaging pagtuon. Naka-memorize ba kita sa atong mga memory verse sa miaging episode? Maayo ko na ay maka-recite niini diya sa atubangan panahon sa panimbahon. Apan dili kini maka-apil sa video, pero mas maayo mga igsoon nga maka-memory verse or maka-recite ang usa sa atua nga naadara karon pwede nga mutindog sa atubangan o maka memory verse niya ang maong bersikulo o ma-explicar po niya ang uban kung unsa ang giingon diya. Kay ang pinakapunto niining mga memory verse ngano nga kinahanglan nga bali atong ga i-memory verse ang pulong sa Dios. Kaya importante kaayo ni igsuon para nga kanunay gid naa sa atong mga unahuna ang pulong sa Dios ug magamit nato sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Usbon ko, ang pinakapunto niining mga memory verse, kung kasaligan kita sa diyutayng mga butang, kasaligan usab kita sa daghan. Importante kaayo igsuon kini nga mga prinsipyo. Kay dinhi makita kung unsa kita kasaligan sa mga trabaho, bisan pa man sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Paningkamutan gyud nato nga kasaligan kita bisan sa pinakagamay nga mga punto sa atong mga kinabuhi ug sa atong mga trabaho. Sa atong pagsilbi kang Hesus, sa atong pagsunod kaniya sa espirituhanon nga bahin. Importante nga kasaligan kita nga matinumanon, matinuuhon, nga alagad sa Dios o anak sa Dios. Karon, basahon sa nato ang unang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 1 nga atong gitun-an sa miaging episode. Sumala dinhi sa unang Timoteo kapitulo 3:1, kasaligan kini nga pulong. Kung adunay nagtinguha sa katungdanan sa pagkapangulo sa iglesia, nagtinguha siya og usa ka maayong buluhaton. Ang pagtinguha ni ining trabaho sa pagpangulo sa iglesia igsoon, usa kini ka maayong buluhaton. Ngano man? Kay ikaw, espesyal nga gihatagan ni ini nga gasa, hiyas sa pagdala sa panon sa Dios. Nahimbawa nato sa miaging episode nga naay mga igsoon sa iglesia nga gihatagan sa Dios sa gasa sa pagkapangulo, mao kini ang ilang papel. Trabaho nila ang pagpangulo sa iglesia. Busa kung ikaw usa ka nga gihatagan ni ining papel, ayaw pag-atras. Paaga ka sa atong mga pangulo aron makadugang ka kanila kung andam na ang panahon nga gitakda nga mao itugot sa Dios nga matuboy ka isip usa ka pangulo. Wala gayoy labaw nga trabaho sa kalibutan kay niining trabaho sa pagpangulo sa mga anak sa Dios ug sa pagtudlo kanila sa pagsunod kang Hesus. Busa nag-ingon si Hesus igsuon nga ang gatinguha sa katungdanan sa pagkapangulo diha sa iglesia, nagtinguha siya sa maayong buluhaton. Gatawagon ni Hesus ang mga lalaki ngadto sa pagkapangulo sa iglesia. Lalaki ang gitugutan ni Hesus nga pwede nga mangulo diha sa iglesia. Og si Hesus mismo ang gatawag niini. Pinaagi sa pagbutang sa ilang kasing-kasing sa tinguha nga mahimo silang pangulo. Si Hesus ang butang sa kasing-kasing sa mga lalaki diya sa iglesia nga para magtinguha sila nga mahimong pangulo. Igsoon, dili man gikan kang Satanas nga tinguha, apan gikan gayud kini sa Dios. Gikan sa Dios mismo
Busa balaan kini nga pagtawag ni Hesus ug dili kini basta-basta nga katungdanan kay si Hesus mismo ang gapili kung kinsa ang mahimong pangulo diha sa iglesia. Tungod kay lisod ug balaan nga trabaho ang pagkapangulo sa iglesia kay dili gini basta-basta nga buluhaton igsuon. Naay gitakda ni Hesus nga mga kwalipikado nga kinahanglan nga masapar sa mga lalaki. Aya sila pwede mahimong nga pangulo. Importante kaayo kini nga mahimbaw-an, masusi sa iglesia, ilabi na kadtong nagtinguha sa pagkapangulo kining maong mga kwalipikado. Kung wala kaniya ang mga kwalipikado ug mga kalidad nga kinahanglan sa pangulo, pwede mangyapon siya mag-alagad ni Hesus alang sa Dios. Kay daghan ang mga ministry igsoon diya sa iglesia ug makatabang siya sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo apan dili pwede igsuon nga matuboy nga pangulo. Dili man tanan nga mga magwawali diya sa iglesia mahimong mga pangulo. Dili tanan mahimong pangulo diya sa iglesia. Kay si Hesus lamang ang gapili ni ining maong gasa, ni ining maong mga pinili nga mga pangulo diya sa iglesia. Busa igsuon, kung wala ni nga mga kwalipikado o mga kalidad diha kanimo, nagtudlo o nagdasig ako, nga importante nga imong mahimbawan usab nga daghan ang buluhaton diya sa iglesia nga pwede ka makapangalagad. Ug ayaw ka discourage o kaluya kung kini nga mga kwalipikado wala diha kanimo. Dinhi sa unang Timoteo kapitulo 3, atong mahimbawan kung unsa ang mga kwalipikado ug kalidad nga kinahanglan makita sa kinabuhi sa usa ka lalaki. Aya siya mahimo nga ituboy ngadto sa pagkapangulo. Naay mga gaagihan ni ini igsuon nga kinahanglan gyud nga agihan sa usa ka lalaki, aya siya mahimong pangulo diha sa iglesia. Apan kung ikaw usa ka na kapangulo diha sa iglesia ug imong nasusi ba nga naa kay mga kulang bahin ni ining mga kalidad o mga kwalipikado, lugar na kaingon ka nga agoy, daghan gid kaayo kog kulang, daghan kaayo kog kinahanglan pa di ay nga mahimbaw-an, basi na ay mga sayop ug uban pa, igsoon dasig nako padayon ka gihapon sa imong pagkapangulo bisan kung daghan kag mga kulang, kay nahinay ka naman ang imong pagkapangulo diya sa iglesia. Og ang imong maayo nga buhaton, pabag-o sa Ginoo, aron mataplan nimo ang imong mga kulang. Pinaagi ni ini nga pagtuon nato sa unang Timoteo, mahimbaw-an nimo kung unsa ang uban nga kinahanglan nga imong mahimbaw-an, masuta, igsuon, walay lain nga imong buhaton, dili ka mo surrender, dili ka mo atras, dili ka mo undang, apan magpabag-o ka sa Dios para ang imong mga kulang imo kining mataplan. Importante og kinahanglan nga maayo ang pagkinabuhi sa mga pangulo. Kay dili man ni basta-basta nga trabaho. Kay kung hiwi ang pagsunod sa pangulo sa Ginoo, dili niya matudluan ang mga karnero sa pagsunod kang Ginoo. Mao kini ang realidad igsoon diha sa iglesia. Ug basin gani, madala hinuon niya sila diha sa dautan. Ug masaway ang iglesia ni Hesus. Bantayanan gid ni sa mga pangulo. Kasagara ang mahitabo kung maayo ang pagkinabuhi igsoon sa mga pangulo, maayo usab ang mga karnero. Apan kung dautan ang pagkinabuhi sa pangulo, dautan usab ang pagkinabuhi sa mga karnero. Hinuon, dili tanan. Kay naa usab mga karnero diha sa iglesia nga dili sila muawat o musunod sa dautan nga pagkinabuhi sa pangulo sa iglesia. Pero talagsara ang igsuon ang ingon ana diha sa iglesia. Kasagara manggod ang gakahitabo kung unsa ang pagkinabuhi sa ilang leader, mao po'y gasundon sa ilang mga membro.
Busa igsoon, importante kaayo nga Dios nun ang atong Pangulo. Dili man perpekto, apan Dios nun. Sa ato pa, sa tanan nga bahin sa iyang kinabuhi, importante nga Dios nun siya, bisan kun siya, dili perfect kay tao ra man usab. Magbasa ta sa pulong sa Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 2. Kasaligan kini nga pulong, kung adunay nagtinguha sa katungdanan sa pagkapangulo sa iglesia, nagtinguha siya sa usa ka maayong buluhaton. Ang pangulo sa iglesia kinahanglan nga dili sa lawayon, bana sa usa ka asawa, mapinungganon sa kaugalingon, buutan, ligdong, maabi-abihon, maayo sa pagpanudlo. Sa ato pa, sumala sa bersikulo nga atong gibasa, ato nang gihisgutan igsuon, ang pipila ka mga kwalipikado nga kinahanglan masayran sa mga pangulo. Ang unang kalidad sa pangulo, kinahanglan nga dili siya sa lawayon. Igsuon, dili kini gapasabot nga dili masipyat ang pangulo. Kay mga tao raman kita, o walay perfect nga tao, igsuon din ni sa kalibutan. Bisan kung pangulo ka diya sa iglesia. Mga makasasala man kita. Apan ang buot ipasabot ni ini. Walay ikasaway kaniya sa kadaghanan nga bahin sa iyang kinabuhi kay halos tanan nga makita sa iyang kinabuhi maayo. Kinahanglan nga dili madungog nga ang pangulo kawatan, gapanumbag, palahubog, o gapanglibak sa iyang mga kauban o bisan unsa pa nga mga dautan sa iyang kinabuhi. Bisan sa iyang pagdala sa iyang pamilya, sa iyang relasyon ngadto sa gawas. Importante nga dili ni madungog diha sa mga pangulo. Makaingon ba ang mga tao nga maayo man kadto nga pangulo? O maayo man kadto nga atong pangulo nga halos tanan nga bahin sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkinabuhi, makita igsuon nga maayo. Busa importante nga dili sa lawayon ang usa ka pangulo diha sa iglesia. Ang sunod nga kalidad sa pangulo, mga importante kaayo kini nga mga pulong mga igsuon, kinahanglan nga bana sa usa ka asawa. Sa ato pa dili pwede mahimo nga pangulo sa iglesia ang naay duha ka asawa. Sana gid kaayo na igsuon. Bisan gani ang dili pangulo, wala man tuguti sa Ginoo nga magpaduha ang og asawa. Kay dili kini mao ang disenyo sa Dios ngadto sa iyang mga anak. Ang buti pasabot sa bana sa usa ka asawa, mao ang one woman man. Nga sa ato pa, usar gayud ka babae ang nakapuno sa iyang kasing-kasing nga maurag yun ang iyang asawa. Dili pwede nga magduwa siya. Lugar kinahanglan nga dili siya himabayba. Wala gayud siya kabit o kinahanglan nga dili siya kiat. Nga usa ka lalaki nga nagtinguha sa pagkapangulo o usa ka pangulo. Apan kun mamatay gani ang asawa sa pangulo, dili kini igsuon nga pasabot nga dili siya makaotro makaminyo. Makaminyo man siya pag-usab, wala may problema ni ana. Di ba? Kung gusto niya nga magminyo o gusto niya nga makaasawa siya pag-usab, igsuon gitugot man sa Ginoo nga makaotro makaasawa ang byudo. Mabasa gani nato kana sa Roma kapitulo 7, bersikulo 2 ngadto sa 3, dahin 1 Corinto kapitulo 7, bersikulo 39, dahin sa unang Timoteo kapitulo 5, bersikulo 14. Nga pwede gid kaayo, pangulo man o dili pangulo, pwede man nga makautro makaasawa, basta mamatay ang iyang bana o ang iyang asawa, pwede po siya nga makautro makaminyo. Igsoon bisan gani ang ulitaw, pwede usab mahimong pangulo kay ulitaw gani si Apostol Pablo. Ang sunod nga kalidad sa pangulo, kinahanglan nga mapinungganon sa kaugalingon. Importante kayo igsuon sa pangulo
ang iyang pagkamapinungganon o pagpugong sa kaugalingon. Kinahanglan siya makapugong sa iyang kaugalingon, pananglitan sa wayon siya. Kinahanglan nga magpugong ug dili niya kasab-an o dagmalan ang nagsaway kaniya. Dili siya mobalos ba? Hinuon maghilom ra siya nga gapagiya sa Dios kay base na ay pagkatinuod sa gisaway kaniya ug kinahanglan nga mutubo siya ni ana. Kinahanglan igsoon nga tin-aw ang iyang mga hunahuna kung gaagi siya sa lisod nga kahimtang o pagsulay ug pugngan gid niya ang iyang kaugalingon. Mag-relax gid siya. Magpagiya sa Dios kung unsa ang angay nga buhaton nga makalahotay ni ini nga kahimtang. Para mahimbawan niya igsoon kung unsa ang giya sa Dios kaniya. Kinahanglan usab nga dili siya mobalos kun naay makasala kaniya. Ang pagpugong sa kaugalingon dili siya mobalos og daotan, batok sa daotan. Dili manumbag ug dili maglasom. Kay lahi ang katungdanan sa usa ka pangulo igsuon. Og ania pa kinahanglan timan-an sa usa ka pangulo. Kinahanglan ang pangulo alerto nga klase nga lalaki. Magmaigmat siya o gabantay og dili gid siya gakumpiyansa sa iyang kinabuhi. Kining tanan igsuon bunga sa pagkamapinungganon. Usbon ko, sa tanang panahon ang pangulo kinahanglan alerto, gabantay ug dili siya magkumpiyansa sa tanang bahin sa iyang kinabuhi. Ay sa matag karon og unya, pwede siya nga tintalon sa kaaway, dagmalan sa kaaway. Igsuon, huna-hunaa gyud og maayo. Kung ikaw nagtinguha sa pagkapangulo o pangulo ka na, pamalandungi kining importante nga mga pulong sumala sa atong gitun-an sa pulong sa Dios. Dili siya gaapil sa korupsyon ug dili mapalit kay makapugong sa iyang kaugalingon ug gasunod sa giya sa Dios kaniya. Dili siya madala sa kwarta ug sa dungog kay makapugong man siya ug kanunay gapailalom sa Dios. Kanunay siyang gapaander sa Dios, busa dili siya madala ni ining kwarta ug dungog kay kasagara ra ba. Kinahanglan gyud bantayan sa usa ka pangulo nga pinaagi sa dungog, pinaagi sa kwarta usa kini nga makapadagmal sa iyang katungdanan. Makapadaot sa iya ang posisyon. Likayan nato igsuon kung unsa ang makapadaot sa atong katungdanan isip sulugoon sa Dios ug isip pangulo diha sa iglesia. Ang sunod nga kalidad sa pangulo kinahanglan nga buutan. Importante kaayo kini nga kalidad ang pagkabuutan. Nagkauban raman ang pagkabuutan ug ang pagkamapinungganon. Uban-uban ra sila. Ang tawo nga buutan dili kaayo ga joker kay gawnahuna siya kung unsa ang maayo ug makatabang sa uban. Makakatawa hinuon siya apan dili siya sigig tiaw-tiaw ba. Kay pinaagi manggod sa pulong igsuon kung mag-joker, magtiaw-tiaw, kasagara mao kini ang makapasakit sa kasing-kasing sa uban. Pinaagi sa joker nga dili nimo mahimbaw-an nga nakapasakit na di ay ka sa imong isig katawo, pinaagi sa pulong. Maayo man ang iyang mga desisyon, kay buutan siya o sa ato pa, maalamon, sagol, pagkaseryoso. Kalma ang iyang kasing-kasing ug dili dali maratol ang buutan nga klase nga tao. Kasagara igsuon ang pangulo nga buutan, matuman ang iyang mga plano. Ang sunod nga kalidad sa pangulo, kinahanglan nga ligdong siya. Sa ato pa, tungod sa iyang pagkaligdong, gakarespetuhan siya sa mga tao nga nakapalibot kaniya. Bisan saya ang mga membro. Wala ikasaway kaniya kay matarong gid kaayo ang iyang kinabuhi. Dili gapamintaha ug dili usab siya gabakak.
Maayo kaayo ang iyang testigos ngadto sa panon ug ngadto usab sa gawas sa iglesia. Ang sunod nga kalidad sa pangulo kinahanglan gid nga maabi-abihon. Maabi-abihon siya bisan sa mga langyaw ug mga dumuduong. Ug gapakita siya og mga higayon aron lugar nga magamit ang iyang balay alang sa ministry ug alang sa pagkabig sa wala pa mga luwas ngadto kang Hesus. Sa ato pa, bisan ang iyang kaugalingong panimalay, iyang gagamiton kini alang sa buluhaton sa Dios. Ug importante ang iyang pag-abi-abi sa mga tao ngadto sa iyang panimalay. Dili kay ang iyarang mga parenti, igagaw, pamilya ang sige niya nga gaabi-abihon. Apan igsuon bisan kinsa nga mga tao nga makasulod sa iyang balay bisan sa gawas o gaisgot manigbalay sa sulod sa panimalay, importante gyud ang pag-abi-abi sa mga tao. Kay diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 13 nagingon dira nga batasanon gyud ninyo ang pagkamaabi-abihon. Mga igsuon sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 9 nga importante gyud nga atong ikinaiya ibatasan gyapon ang pagkamaabi-abihon kay mao kini ang gusto sa Dios. Mingon ang Dios nga abi-abi gani ang uban sa mga anghel nga wala nila hibalui nga anghel di ay kadto ang ilang naabi-abi. Abi nila nga tawo ang ilang giabi-abi apan mga anghel di ay. Naay panahon igsoon nga ang Dios mismo ang giabi-abi. Mabasa nato kana sa Genesis kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 5, dayon kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 2, dayon sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 2. Ang pagkamaabi-abihon mga igsoon sa usa ka pangulo, dili gapasabot nga gapakaon ra siya sa mga tawo sa iyang balay. Apan naa siya'y gusto nga makaministry ba diha sa kinabuhi sa iyang bisita. Igsoon gamito nato ang atong kwarta, ang atong kalanunon, ang atong balay, aron makapanghigala kita ug makapangabig kita sa mga tawo ngadto kang Hesukristo. Pinaagi ni ini nga kinaiya sa pagkamaabi-abihon, usa kini ka ministry nga makaagat kita sa mga tao, makapangabig kita sa mga tao ngadto kang Hesukristo. Mingon ang Dios nga kaniadto mga langyaw usab kita apan iya kitang giabi-abi ug gihimo nga sakop sa iyang panimalay. Busa dako kaayo ang pulos igsuon sa kalidad sa pagkamaabi-abihon. Importante gid kaayo kini nga buhaton batasanon sa usa ka pangulo diya sa iglesia. Ang espirituhanong hiyas nga kinahanglan sa lalaki aron mahimo siya nga pangulo, kinahanglan nga maayo sa pagpanudlo. Usa-usab kini nga hiyas igsuon, espirituhanong hiyas nga ang pangulo maayo gid siya mutudlo, makugihon siya sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Ug gawas sa hiyas sa pagpanudlo kinahanglan nga ang pangulo magtuon ug mag-study pag-ayo kay aya kita mahimong hanas sa pagpanudlo kung gatuuna kita sa pulong sa Dios. Tinuod gid na igsuon. Mahimo kang hanas sa pagpanudlo pinaagi sa imong pagtuon. Pagtuon. Dinhi nato makaplagan ang dakong bahandi nga atong makapanudlo ngadto sa atong mga karnero. Kamong gihatagan sa Dios igsuon sa gasa sa pagpanudlo ug pagwali sa pulong sa Dios ngadto sa kadaghanan. Ang pingi gid ninyo ang inyong gasa ug buhata kay mao kini ang inyong mga papel, ang pagpanudlo sa pulong sa Dios. Ang uban nga mga pangulo, dako ang ilaang kaalam sa pagpanudlo sa pulong ni Hesus kay dako ang gihatag ni Hesus kanila nga gasa. Special usab kini nga gasa. Kining mga pangulo ang angayan gid nga manudlo panahon sa pagsimba ug sa mga tigom usab. Hinuon, bisan ang mga pangulo nga minus ang ilang kahimo sa pagtudlo, kinahanglan nga manudlo usab sila.
kay katungdanan nila og trabaho nila ang pagpanudlo igsuon. Tanan man kinahanglanon diha sa iglesia ang matag klase sa hiya sa pagtudlo ug pagwali. Ug dili tanan patas ang kaya sa mga pangulo sa pagtudlo. Nai-level niya ba? Ang pangulo kinahanglan nga samin ang ilang mga binuhatan sa iyang mga gaiwali. Importante kaayo kini sa usa ka pangulo igsuon. Nga samin ka sa imong gaiwali ngadto sa uban. Kay kun maayo ang pagwali o maayo ang wali sa pangulo, apan hiwi gani ang iyang binuhatan o kinabuhi. Igsuon, masinupakay ang iyang kinabuhi ug ang iyang gaitudlo ug mahugno ra ang iyang ministry. So kuwahi man ang iyang kinabuhi ug ang iyang gaiwali. Busa importante nga kung unsa ang giwali sa usa ka pangulo diha sa iglesia, mauusab ang iyang pagkinabuhi. Buti pasabot nga iyang i-apply sa iyang kinabuhi ang iyang gitudlo. Ang pangulo kinahanglan mag-agak siya sa sumusunod nga mga pangulo. Importante kaayo kini. Usa kini ka importante nga katungdanan sa mga pangulo ang iyang pag-agak nga mahimong sumusunod nga pangulo na usab. Sama nga giagak ni Pablo si Timoteo, ang tanang pangulo maayo igsuon kun nausab sila yung mga Timoteo o mga tinun-an nga mahimo nga next batch nga mga pangulo, mga igsuon. Kawata makabalo kung kana nga pangulo sa iglesia, kuhaon sa Ginoo, kinsa na lang ang musunod. Busa importante nga naay madisipulo, naay matraining ang pangulo nga mahimong sumusunod nga pangulo ni ana nga iglesia. Magpadayon ta sa pagbasa sa unang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 3. Dili palahubog, dili tigpangdapat, hinuon lumo, dili palaaway, ug dili mahigugmaon ug salapi. Ang sunod nga kalidad sa pangulo kinahanglan nga dili siya palahubog. Dili tig-inom ug ilimnong makahubog. Palikayan igsuon sa Ginoo sa pangulo ang pagkapalahubog. Kay nganuman, kay kun palahubog manggod ang usa ka pangulo, maapektahan gid mga igsoon ang iyaang panghuna-huna ug ang iyaang kahibalo sa pagdumala sa iglesia. Kay palahubog man siya. Ug madaot usab ang iyaang testigos ngadto sa uban. Busa kun mahimo igsuon, mas maayo gani kung dili mo inom ang pangulo. Ug kini nga tambag alang man sa tanan, dili lang kay sa pangulo, apan bisan alang sa mga magtotoo. Ilabi na gyud sa mga pangulo. Mailhan ra ba ang palahubog? Klaro gid kaayo. Kay nganuman, kay kanunay siyang anaa sa iyang mga barkada nga gainom. Ug diha sa mga bar, ug diha usab sa mga dapit nga gainuman sa mga tao. Ang palahubog dili ipapangulo sa iglesia. Kung adik ka sa bino, palahubog ka, dili ka gid pwede nga mahimong pangulo diha sa iglesia. Ang pagkapalahubog makadaot pag-aayo igsuon sa testigos sa tao ug samot pagani sa mga pangulo. Samot kay naa siya ay katungod o katungdanan diha sa iglesia. Madaot ang atong testigos igsoon atubangan sa wala pa mga luwas kung palahubog kita ug atubangan usab sa atong mga karnero. Masaway usab ang iglesia sa Dios. Wala hinuon idili ang pag-inom kay importante usab kini. Nga ang atong lawas nang kinahanglan usab og alkohol. Apan gidili igsuon ang pagpasobra pag-inom. Kay kung sobra na manggod ang pag-inom sa tao, mahubog na siya, magsampiray sa kalsada, maglasong, magsinggita, igsuon mo kanay makadaot kaniya. Ang sunod nga mga kalidad sa pangulo, kinahanglan nga dili tigpangdapat, hinuon lumo siya. Sa ato pa, dili manumbag o manlaparo o mandapat ang pangulo. Dili siya isog sa kalibutanon nga bahin pinaagi sa pisikal. Apan lumura siya o sa ato pa, daling maduulan ug buutan. Kinahanglan nga dili gapang dapat ang pangulo
bisan pinaagi sa iyang gasultihon. Kay mga igsoon, masakit ang istorya o ang sulti kaysa buhat. Kay ang istorya, dulot sa kasing-kasing. Pero ang pisikal nga bahin, igsoon, dili kayo na sakit. Busa, ang Pangulo, importante nga makapugong siya sa iyang baba o dili niya pasakitan ang iyang isig katao pinaagi sa iyang mga pulong. Igsoon, pugong gid ta sa atong mga baba. Kinahanglan nga dali ra mangayo ang Pangulo og pasaylo kung masipyat siya. Kinahanglan nga ang Pangulo igsoon pinasayloon o maayo siya nga magpaubos sa iyang kaugalingon ug mangayo siya og pasaylo kung masipyat siya o makasala siya. Dili batasanon sa usa ka pangulo ang garbo. Nga sa ato pa, dili mo angkon kung siya nasayop o nakasala. Importante gyud nga ang usa ka pangulo kung masipyat mangayo gid siya pasaylo. Kinahanglan nga dili niya gaitali ang mga sala sa iyang mga karniro, apan ampo hinuon niya sila og limtan gani ang ilang mga sala. Limtan sa pangulo ang sala sa mga karniro. Igsoon, importante nga dili ta tigbantay sa sala sa mga atong karniro. Hinuon, tabangan sila nga makabarog pinaagi sa pagampo o dili nato kanunay hunahunaon ang ilang mga sala. Ang sunod nga kalidad sa pangulo kinahanglan nga dili palaaway. Naay mga tao nga kinaiyan nila ang pagpangita og away o mga lalis. Nausay mga tao nga gusto gid kayo nila mangita og mga bikil. Hinuon dili man sa buhat apan pinaagi sa pulong ba. Kasagara diha magbikil. Ang sama niini nga kinaiya nga palaaway, dili mahimo nga pangulo. Kay wala may pangulo nga palaaway igsoon. Hinuon ang kinaiya sa pangulo, ang kinaiya niya malumuman, ang kinaiya niya buutan, ang kalidad niya mauman ang pagkamahigugmaon ngadto sa iyang mga karniro ug ilabi na sa mga nakapalibot kaniya. Ang sunod nga kalidad sa pangulo kinahanglan nga dili mahigugmaon sa salapi. Importante kaayo kini nga kalidad igsoon. Ang tao nga hakog hangol og nakapuno sa iyang kasing-kasing ang salapi, dili niya mahigugma o maatiman ang mga karniro sa Ginoo kay nganuman. Kay salapi man ang iyang tuyo sa kalibutan. Mapasagdan gid niya ang pag-atiman sa mga karniro. Dili niya makapakaon ang mga karnero sa pulong sa Dios kay ngano kay kanunay na lang siyang manghinabuhian. Mangita og kwarta. Dili naga-study sa pulong sa Dios kay ngano man kay panginabuhian na ang naa sa iya at tungod sa kwarta. Mapasagdan na ang pag-atiman sa mga karnero, mapasagdan na ang pagpakaon sa mga karnero hangtod igsoon nga nadaot. Nahugno ang iglesia. Igsoon. Okay ra kaayo kung makakwarta ang pangulo. Wala man ay problema kay gikinahanglan usab ang kwarta. Ug maayo gani kay makatabang sa iyang ministry ug pamilya. Apan kinahanglan nga ang iyang pag-alagad sa Dios ug sa mga karnero sa Dios maoy una gayod diha sa iyang kinabuhi. Gaingon ang Dios nga kung aduna kitay kalanunon mga bisti ug puloy-anan, maayo kung makontinto ra kita niini. Pero kung gapangandoy pa kita og mas labaw pa ni ana, apektado gyud ang atong pagpangalagad diya sa Dios. Kay ang kwarta usa ka bitik sa kaaway nga mahimong mudagmal sa atong pagpangalagad diya sa atong buhi nga Dios. Kung pangulo ka, hugot nimo bantayan ang imong kaugalingon mahitungod sa salapi. Ug likay ang bisan unsang makadaot sa imong testigos o makahatag kanimo og dungog nga nahungka sa salapi.
Magpadayon pa ta sa pagbasa sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 4, ngadto sa 5. Kinahanglan maayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay. Sa usab kini ka importante kaayo nga gawnahunaon sa usa ka lalaki nga gatinguha nga mahimong pangulo sa iglesia og sa pangulo nga naana ni ana nga posisyon. Sa iyang mga anak diha sa pagkamasinugtanon uban sa pagkamatinahuron sa tanang paagi. Kay kun ang usa ka tawo dili makahibalong magdumala sa iyang kaugalingong panimalay. Sa resulta, unsaon niya sa pag-atiman sa iglesia sa Dios. Sa ato pang sunod nga kalidad sa pangulo, kinahanglan nga maayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapatuo ug makapatahod niya ang iyang mga anak kaniya. Makapasunod niya ang iyang mga anak kaniya sa Dios nun na kinabuhi. Kung pangulo ka sa iglesia ug motipas ang imong anak gikan sa Dios ug iya kang supakon, unsa man ang imong buhaton? Disiplinaha siya aron makabalik sa pagtuo kanimo ug sa Dios. Kay kun pasagdan ra nimo ang imong anak nga masinupakon kanimo ug masinupakon sa Dios, magdako na siya igsuon nga miserable ang iyang kinabuhi tungod sa imong pagpasagad. Busa mintras gamay pa ang imong mga anak, importante nga imo silang matutuon sa pagdisiplina, sa pagtudlo, sa pag-atiman kanila sa espirituhanon nga bahin. Matag amahan makaagi og mga daggang pagsulay mahitungod sa iyang mga anak. Kasi klase tag mga suliran mga igsoon sa kinabuhi mahitungod sa atong pamilya, ilabi na sa atong relasyon sa atong mga anak. Kay ako usa-usab ka amahan ug kinahanglan igsuon nga gapagiya ka kang Hesus aron matudloan nimo sila ug mutuo sila. Ayaw sila pasagdi o ayaw tuguti nga makapadayon sila diya sa ilang pagsupak kanimo. Kay magdako gid na sila nga masinupakon. Kung gikan sa gamay pa ang imong anak, imo silang gatudloan sa pulong sa Dios. Importante kayo kini. Kasagara bisan kung mudako sila, gatahod gyapon sila kanimo ug mupadayon sila sa pagsunod sa Dios. Kay pinaagi sa imong matuto kanila sa pagtudlo sa pulong sa Dios igsoon. Matudloan nimo sila sa maayong pagkinabuhi sa pagsunod sa Dios. Ang pangulo kinahanglan nga maayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingon nga panimalay. Lakip ang mga financial nga bahin niini. Kung maayo ang iyang pagatiman sa salapi sa iyang panimalay, naagid siya'y kaya aron iyang mabuhi ang iyang pamilya. Kay hatagan sa Ginoo og kaalam ug dili man niya gadagmalan ang iyang salapi diya sa mga bisyo. Bisan pa igsuon kun daghan kaay kag kwarta, pero kung dili ka kasaligan sa paggunit ni ana, dili ka mahibalo sa pagdumala ni ana nga salapi, murag yapon na ang mudaot o mudagmal kanimo. Apan kung dili siya makabalo sa pagdala sa iyang kaugalingong pamilya, ang realidad diya sa iglesia igsoon, dili usab siya, dili niya maatiman ang iglesia sa Dios. Busa kini nga usa ka lalaki nga nagtinguha sa pagkapangulo, dili mahimo nga pangulo diha sa iglesia. Kay dili siya mahimong makabalo mag-atiman sa iyang kaugalingong panimalay. Magpadayon pa ta sa pagbasa diha sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 6 ngadto sa 7. Kinahanglan nga siya dili bag-o pang nakabig, dili bag-o pang nga naluwas, bata pa siya sa espirituhanon, magkaon pa siya gatas, kay tingalion niya og magpagarbo siya og mahulog ngadto sa paghukom sa yawa. Dugang pa niini,
Kinahanglan usab siyang adunay maayong pagpamatuod gikan sa mga tagagawas kay tingali unya og mahulog siya ngadto sa pagkasalawayon og sa bitik sa yawa. Importante kaayo kini nga atong timanan mga igsuon. Ang usa-usab kakahimtang nga kinahanglan sa pangulo dili bag-o pang nakabit. Nagpagarbo si Lucifer ug gihapak siya sa Dios dinhi sa kalibutan. Nakabalo kita ni ana. Natangtang siya gikan sa iyang maayo kaayo nga katungod kay nagtuo siya igsuon nga malabwan niya ang Dios, busa nahulog siya. Si Lucifer nagpaka-Dios. Taas kayang garbo. Busa giingnan ni Pablo si Timoteo nga dili magtuboy og bag-o pang naluwas sa pagkapangulo kay basin magpagarbo usab siya sama sa gibuhat ni Lucifer. Ug matangtang gikan sa taas nga katungod nga gihatag kaniya diya sa iglesia. Timan-an nato kana. Kung magtuboy og usa ka pangulo diya sa iglesia, masusi ang iyang espirituhanon nga bahin kung angayan ba nga ituboy o dili. Hamtong na ba na siya o dili. Dili hinuon mawala ang iyang kaluwasan kung pananglitan matangtang siya sa iyang pagkapangulo. Kung tinuod nga mituo siya kang Hesus. Apan matangtang hinuon ang iyang katungdanan ug maulaw gid siya sa atubangan sa iglesia kung ang usa ka pangulo magpagarbo sa iyang katungod ug matangtang siya sa iyang pagkapangulo diya sa iglesia. Ang resulta igsuon maulawan gid siya. Ang gusto sa Dios ipahamtong sa ang mga lalaki, bisan kung maayo sila manudlo sa iyang pulong. Kay kadaghanan sa mga magwawali diya sa iglesia, maayo gid kaayong sila gawali sa pulong sa Dios. Apan, dili pa sila andam sa pagdawat sa katungdanan sa usa ka pangulo diya sa iglesia. Kay basin, magpagarbo hinuon sila, kay bag-o pa. Ug kung medyo na sila hamtong og nasusi na lugar nga gusto gid sila nga moalagad sa Dios, o gapaubusa gid sila, gapahiubos gid sila sa ilang kaugalingon. Igsuon, kung giya na sa Dios, tukma na nga panahon, pwede na dayon sila, pandungan o ituboy ngadto sa katungdanan sa pagkapangulo. Ug ang katapusan ng kalidad sa pangulo, kinahanglan usab, nga adunay maayong pagpamatuod gikan sa mga tagagawas. Kinahanglan nga naagid siya maayo, nga testigos nga makapamatuod ang mga tagagawas sa iyang kinabuhi. Nga kana nga tawo maayo gyud. Sa ato pa bisan igsoon ang mga tagagawas gawas sa iglesia, bisan ang wala pa mga luwas nga mga tawo gapamatuod nga kana nga pangulo nga mahimong pangulo, maayo siya nga alagad sa Dios. Mga igsoon, sumala sa ato nang nisgutan kaganina, dili tanan nga mga lalaki diya sa iglesia magwawali mahimo sila nga pangulo. Ang kada usa gatawgon sa Dios ni anang maong katungdanan. Busa kung ikaw gihatagan ni Hesukristo sa kasing-kasing sa pagtinguha nga mahimong pangulo sa iglesia ug anaa kanimo kini nga mga kalidad sa pagkapangulo igsuon, ayaw gid balibari ang tawag sa Dios. Hinuon, paggamit sa Dios, alagad kaniya mapinabsanon o mualagad ka kaniya nga matinud-anon. Apan kon ikaw wala ka gihatagan ni Hesus sa kasing-kasing sa pagtinguha niini ug wala ni kanimo nga mga kalidad igsuon, kontento na ka kung unsa ang gipahimutangan ni Hesus kanimo nga diha ka mahimong magtrabaho o mga lagad kaniya. Kay daghan ang mga ministry diya sa iglesia nga pwede kang makapangalagad. Salamat kaayo sa atong pagpaminaw niini nga adlaw o hinaot igsuon nga daghan kita o aduna kitay nakuha nga mga pagtulun-an nga atong nakutlo gikan sa pulong sa Dios nga atong nadungog karon. Salamat ug maayong adlaw.